man ang sa kaawit. Oh my God! Wow! Maayong gabi sa inyong tanan, maayong hapon sa inyong tanan, ug maayong buntag sa inyong tanan. Wow! Ako po si Chloe May Manales, taga Cagayan de Oro City. Karon na aghat ko pagdala sa akong sulat. Sulat suliran, pamasin matagaan ako ug tambal. Ug tambal. To be continued sa akong kinabuhi nga dili ma-explain. Kamo lang ang mag-explain kung unsa ang kahulugan ni inyo. What? Akong pagasugdan sa dihang ni dako ko. Ingon daw sila nga gwapa daw ko. Ug tiyada ako ang mata. Wow! King pilok. Aw, ganahan king bata. Tinuod man pod. Haha, ingon sila nga bright daw ko. Dili lang makapanghambog ha. Honor ko sa kinder pa ko na ako'y medal o ribbon. Proud kaayo ako ang mama ug papa sa kuha. Sa dihang closing na excited ako ang papa. Pero atol pod sa COVID oy. Ay wala jud nakapasu ako ang papa. Dili naman pwede magtapok-tapok. Ato nga time, gipanghatag na lang ako ang medal ug ribbon. Aw sayang kaayo. Naara ba unta ko speech ato? How sad. Akong sulat karon murag dili man ang problema oy. Kani lang jud akong pagkaniwang boy akong problema. Aw kana ara jud. Ingon sila gamay daw ko nga bata. Mao na jud na ako naman ni. Ako naman ni gamay nga bata pero gibisengan. Oh. Gamay lagi nga bata, pero gibisengan man. Dihang grade 2 na ko, I'm honor student na ako medal. Ug nakapaso si Papa dito sa limit Kepkal. Ug na ako 11 ka mga ribbon. Tanan subject, best jud ko sa tanan. Proud mama and papa. Wow! Ako papa, wala daw nasayang iya kahago. Paghatod-hatod sa ako apil sa mga meetings, palit sa mga project, daghan ra ba kaayo. Si Papa Jude ang mangunay, sayo mo mata, magluto og rice, magluto og sudan. Kay 6 AM sa buntag ako ang klase. Nagpaligo sa kuha. Si Papa Jude ang mangunay ni anak. Si Mama Pod magplansya sa ako ang uniform. Supportive parents sila sa kuha. I'm proud of you both Mama and Papa. Wow! Papa na lang Jude. Kay si Mama natulog pa, nabilar. Pag-edit sa amo ang vlog, ito po ang aking i-share sa aking kinabuhi. Sa akong ipasundayag karon sa ako ang vlog. More power sa inyong lahat. God bless. Handuman. So sa kahon. Ug diri natapos ang akong video. Ug ang akong kaagi sa ako ang kinabuhi. Na-explain siya og okay kaayo.